di ko kasabot ug makapadayon pa ba ko papaeskwela sa ako ang duha ka mga anak. Mao kini ang gipadangat sa kapin 30 ka tuig na nga taxi driver nga si Danilo Bores, samtang nagsagubang sa padayong misaka nga presyo sa lana. Iyang gihulagway nga usahay tabla og dunay mga higayon nga wa nay mauli nga kita sa iyang pamilya human sa kapin 8 oras nga pamasada. Og tungod lumad nga tagalungsod sa Aluginsan si Bores, matulog lang siya sa iyahang taxi aron makamino sa gastuhan. Agig tabang, dunay 200 pesos nga pag-ubos sa abang sa taxi. Apan matod niya, dili gihapon kaigo. Since siguro 1995 simula hantod karon, may lisod yun. Basta lisod karon yung pinakalisod. Samtang, gituyo sa bugbalik sa MyTV Cebu News Team ang Public Utility Vehicle kon PUV Terminal sulod sa Cebu Business Park. Kinihuman sa daghang reports nga adunay pipila sa mga commuters ang wala nakabiyahe tungod sa kamino sa mga utility vehicles kon UV Express drivers nga may biyahe alang sa Holy Week. Ang 72 anyos nga UV Express driver mipadangat nga 200 na lang kasagaran ang mahulog nga kita nila matag adlaw. Human kuhan kini og bahin sa terminal fee, pagkaon og krudo nga mao'y kinadak-an nila nga gasto. Siguro ang atong presidente wa man nakibaw sa aktual sa ground. Wala man siya kana naaryo na sa mga cabinet members sa LGT, sa DOTR, DOE. Kaya wa man sila bisan pang DOE, wa man ka pugong sa price increase sa fuel. Sa pagkakaron, usa ka biyahean ra ang mahimo sa mga drivers, gali dili pa kini round trip. Tungod ang tanan kanila, maghuwat nga mapuno ang usa ka V-hire aron dili maalkansi. Samtang, ang delivery rider o ride-hailing rider nga silang Lucerio o Joel mipadayag sa kalisod sa ilang pagpamasada. Imbes niya makita tag usa ka libo, mahimo na to ibauli sa pamilya. Wala, 600 na lang. Kayong gasolina, grabe kayo kataas. Ang delivery fee sa mua lang kaniko nami additional nga 4 pesos sa mua. Pero para lang namo di gyapon siya kakuan gyapon kay kanang siyempre nasa bigi lagyo nya ang gasolina ni mahal, ang mga palitonon po ni mahal po noon nya. Pila rin ni increase sa buwang delivery fee. Nunot ni ini ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB mipadangat nga dunay unang pagtuon sa hangyo nga fare increase. Apan ang uluhang buhatan sa LTFRB na mahayag nga dunay domino effect ang pagpatuman o aumento sa plitihan. What the government now is doing is to balance yung natin. Hanggang kaya ng government natin, gusto niyang i-absorb yung burden na wag mo nang ipasa sa commuting public. Nunot ni ini, gipasalig sa LTFRB ang padayon nga paghatag og fuel subsidy sa dulad 9,000 ka mga operators ug drivers sa Philippine Capability Program kod PhilCap, Modernized and Traditional Public Utility Jeepney og Taxi. Apan sa pagkakaron, wa pa na pinalisar ang schedule dinhi sa rehiyon. So, ang sa atin lang is since this crisis, wala naman talagang may kagustuhan dito. Though malayo ito sa atin, pero yung effect niya ramdam sa loob ng bawat bahay natin. So we really have to work collectively in facing this challenge. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV Cebu.